So, hi everyone! Maadjong gabi. Ni ako sa CPG Sports Complex, Grandstand, Carlos P. Garcia Sports Complex, diri sa Tagbilaran City, Bohol. Okay, so nice kayo diri sa Carlos P. Garcia Complex, Sports Complex, no, kay rubberized na ang flooring, rubberized matting na ang gigamit nila aron nindot na kaayo ang dagan-dagan diri, mag-exercise, play og sports, okay, mag walking, jogging, especially no sa mga kanong daytime workers nga dili intaon maka-exercise. So anhi sila no, especially pares nako 8 hours a day ang trabaho, so dili gyud maka stress gyud maayo, so we need to stretch out. And sa halagang 10 pesos lang for maintenance fee, kay kung ano sukad gini siya na reopened since the pandemic. Nun hayag na kaayo diri, daghan na kaayong suga, sulamdag. Dili hadlok ang mag-exercise diri kay gipalubutan na ni siya og suga. And daghan na kaayo ang anhi dinhi para mag-exercise, no? Walking, sama nako o chill lang. Binay-hunay ang paglakaw-lakaw, usahay magdagan-dagan, lakaw-lakaw, ana ra para ma-stretch, no? So usually akong buhaton ani is mga 7 to 8 rounds, no, a total of 3 kilometers man something, 3 to 5 kilometers ang akong makover ani kung maglibot-libot ko ani nga complex. And I always make it a point nga at least kaduha or katulo sa isa ka semana moanhi jud ko dinhi para ma-stretch atong mga muscles, no. Kinahanglan jud ta og exercise labi na, and then sa nature sa akong work magsigil ag lingkod, no. And utok ray kuan patrabahoon, hastang kamot magsige kuan sa computer dukduk. So kinahanglan jud ta mag-stretching diring dapita, maglakaw-lakaw. No, nindot kana day nga building part na sa Dr. Cecilio Putong National High School, formerly Bohol National High School, ang akong alma mater sa akong high school, ang Bohol National High School. So diring dapita nga side makita nato ang tennis court. Naapoy mga daghang ng tennis. Ay nakalimot ko og pila ni ka kuan courts. Basta kay napuno ni siya og mga sports facilities, no, na ay ang uban din kaning mga kabataan nagpractice sa ilahang mga sayaw, no, na for sure performance para sa ilahang mga performance tasks sa school, no. And akong gi-mute, gituin akong mute ang sounds ani. Actually medyo banha ni siya kay gadjagaw ang mga music. Daghan gyud kay mga batan-on, no, mga bata, mga estudyante nga nagpractice og sayaw. Daghan pod ang nag-tennis. Okay? Diring dapita na ay mga nag-volleyball. Okay? Daghan na mga 2 volleyball courts ni or 4 or 3, nakalimot ko. Basta kay volleyballan na diha dapita. Okay? Nya sa unahan pod ang basketball court. Mo na siya. Ang kanipod naapoy mga nag-frisbee, na ay nag-soccer, naapoy nag-practice pug sayo didto. Nya na ay nag-zumba sa unahan. Okay, so bag-o lang ning giulan pero dili slidey ang rubberized matting or flooring aning amo ang gilakwan-lakwan. So makapadayon ra gihapon ta sa ato ang pag-exercise, no, pagpaugnat sa kusog kay kinahanglan jud na kaayo, especially nga nagkaedaran na, kinahanglan ma-stretch ang mga muscles for the health. Kay na mga nagzumba dira
Okay, hapit na ta malibot actually, no? Brisk walking akong gihimo ani, pasensya sa mga video na kurug-kurug. Gusto na ko apso ng mga bata og kanang dagan-dagan din ha, pero ay hal-hal to the max. Surprisingly, akong gikahibalag akong BFF na her family ng mga kauban ako sa Pink Run dito sa Carmen. So chika-chika while walking, mga updates, sinabot nga mag-fun run na pudo gusob. Inga na good no, at it's a fruitful night for us. Achieve ang goal nga mag-exercise.